Hey yo, what's up mga guys? Karon ani ana pa lain nga episode niining ato ang vlog karon. Karon nga kini nga episode mga guys niya ta karon sa Baybayon sa Dakbayan, sa lungsod sa Hinatilan. Nyata sa lungsod sa Hinatilan mga guys. Akong kauban kining bata nga nang magkaka ako nang gihapit kini asa akong kauban karon mga taka mga guys murag linaw ang panahon. Ako nga ipakita inyo ang porma sa dagat ha o kaintang sa dagat karon. Karon mga guys ang ato ang content karon ato ang ning sutaon ang mga kilig-kilig, mga kilig-kilig sa bato dito sa Baybayon kay curious lang ta unsa dinarya kay ba sinay buadja riya sinay buadja nagbaiit ka nato nagtatan og samtang nag-istorya ka diri. Unya tantawon mga guys pipila ka mga gutlong atong paaboton human ini ato ta mong tour nga to sa kilid sa kabatuan sa Baybayon nya atong sa tao kung sadya ba sinaway atong kahimuan diha sa adlaw kasi sinaway masudan nato diha wala man tayo kay ba bari mga tagimtim diha ron tagimtim mga bagungon mga tuway ba ron masinari tuway at na makita na pambot ni paingon diri mga guys mga kapiludids na pambot diri mga kapiludids nga nidong o sa atong ipakita. Okay mao ni ang hulagway sa pambot mga kapiludids nga gikan kini sa Negros sa probinsya sa Negros iharang gilangoy diri dapita paingon diri sa Hinatilan. Mani ang porma sa Hinatilan mga kapiludids. Linaw ang dagat, tinaw, nainang aligo. Oras na hindi napita kay di na siya nato i-reveal ang tanan. Matod pa sa to ang mga nakinabi diri nga mga residente mga kapiludids. Kining maong pambot, mupot dahil kuno nila ang nakita o nagyod sa Baybayon. Mong curious lang po ta kung sa idea pero kung pa idea lagi kung sa ning matang mga buhat nga katuwa lang po din yung videoan ang duso-duso ang ilang pambun diri sa mabaw nga bahin sa Baybayon ayun na sila mo dunggo wala din na mo ay paingon ni dunggo saan ni naman nga to ang source intel na to yung may klaro na kung intel ay ano mukot sa may klaro ni atong intel mga kapiludids inyo isa mato sa atong intel mga kapiludids tinura na yun nga namukot ng mga tawanan kuhaan man yun kanang ingon man yun duha nang yun ang saksi nga atong nakainabi nga namukot na yun yung mga kinipabuta hinabi lang sa mga kuan sa mga taga dinhi kung sa ilahang mahatag nga idea bahay ning lugar ha kay Negros mo lagi ning pambuta nga ni adire dinhi lang sa ata kay dili sa tabang marites diyan ng ilang mga topic kung silang pangistoryahan ato lang pabuton mao unya atuwatan nitong ang video abunsay panghitabo niya tagtaon sige din nila sa ta uy pagtara mag istorya ikara mo istorya nangilin ko pa ng dere oh mana okay mga kapiludids no sa atong mga sa atong pagtuki ni ining maong mga grupo sa Mananagan mga kapiludids
mukot na gyud ni. Mukot na gyud ni manawana. Ila nang giyag-giyag ang ilahang mukot niya sa dagat. Ilang kita, ilan ang kusog ang bawo do. Bisan hunas ang dagat. Pero kusog yun ang lamba sa bawod. Ang isod yun sila pagtimon. Sige na yang kung sa laing bahin mga kapidudids na tayo nakita din nga sa turista nga wala sad nato na ibaw ang sayang pangan atong dulo atong pangutano unsa gyud ang iyang taga-asa siya o kasi nga ay ma'am pwede mo utana ma'am taga-asa ra ka taga-diri ra ka taga-diri ra ka taga-asa na ka si basta dili di ka mutugan sa taga-asa na ka kasi pangani mo nang kisay panganday nimo di ay ngano na og ngano day na ka diri ha nakay kuyog nga apam ha o yasa man imong kuyog nga apam ma'am di ay ma'am pwede na mo makita kay bawo ko tindira na og dinuguan Ayoko. ha Ayoko. dili tindira ay ma'am live dito karon sa kapamilya nga Jamie ma'am kapuso kisa din imong kuyog di ay Ginagawa mo. Ate Mara? Imo nang yun sa nimo imong igsoon o imong kuan? Igsoon na nimo day. Mamay nakita na to sa merkado. Dito sa carbon ba? Di siya tindira. Uy. Amin na og tindira ni kay mura lang nanintan sa dugo-dugo nga to lagi. Ha? Dili tindira di ay. Uy. Ang trabaho din siya di ay. Asa siya nagtrabaho? Pawn shop? Unsa nga pawn shop? Pwede mo adto? Pwede mahibawa ng unsay nga pawn shop kaya ako adtoon? Unsa nga sa pawn shop? Palawan pawn shop? Unsa man? Pawn shop rin oh. Saan di ko ani daw? Daghang mga pawn shop nga to. Katong bagong ogdaan. Abi siya tindira nga to sa carbon sa merkado kay mura man siya dito sa tarimahan god. Pilikuli sa trabaho. Sunod adlaw ang Lunes nga to sunod adlaw ato sa daan. Nga Biyernes og Sabado ato sa Bago. No, sakto ko. Sige. Oh. Ano nga? At tune, pero wala ka dire. Asa man? Kita inyo. Wala mo siya. So maya mga yun naaray ni mag saka asa ba ni sakanan nabigdagan diri katong suwayan ko diri saka ko dong suwayan diri ko ay agi ang pero like siya so gahan yung mga bus niya dito no kita ini dulu. Mula cookie. Mungkin oh, masih lagi. Cookie. Cookie right. Ya, cookie yang puput. Oh. Ayo. Yang